mangutana na sad ta. Saman! Mangutana ta ha. Sige daw. Ang pangutana. Guot. Uluag! Kani, klaroho na to ne. Mangutana tag-usab ha. Guot. Uluag! Ala, sige, tawag na. Kung smart ka, pwede ka matawag sa 0921-314-6549. 6549. Or kung TM or Globe ka, 0936-134-4388. Ato ko po lang ato ang smart 0921-314-6549. Okay natin, caller. Pinaabtik na yun. Okay, natin istorya sa Pikas Linya. Hello, good morning. Hello, good morning. Pakikusog lang sa ato ang linya diha, madam. Hello? Yes, yun. Pangalan? Lourdes. Ha? Lourdes. Lourdes. Si Lourdes? Ha? Lourdes. Ikaw na papalaki, ikaw magsabot. Ludi. Wala na ako madungog bupis. Ang imong ilong, Lourdes. ang imong ilong, ayaw idol sa speaker sa imong cellphone. Sa Oo. imong, Dali masabtan. Ilowa. Dalawa ang cellphone gamay. Hello, ano lang po? Sige. Pangalan? Ludi. Lourdes ba? Tarong ang istorya ay! Biraho ko ng dila ni mo karon. Lourdes. Atrudis. Trodis. Lourdes. Oh, nickname na lang, nickname. Nickname ba sa nickname ni mo na madugay tan. O sa nickname ni mo bayot dai. Lord. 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 Sige. Loading kaya itong istorya. Lord. Loading. Lord, dami pagkutana sa imuha day. Saman. Kana. Kani. Lord, ganamuta na misimo. Guot. Luag. Buot. Ganun man. Ganun Ganun buot man. man. Para dili dayon mahulbot. Bago paguton unsa may angay buhaton. Oo. Hinahinayon? Buot. Hinahinayog duot? Hinaig duot. Tapos, pag humanog duot, hulbot. Hulbot. Unsa may dapat buhaton para magguot? Oo. Sige, bye ka, oy. Bye ka, oy. Charot. Day. Loading, mga si Lodi. Day, no. Day. Nawala. Nawala yun. Nawala siya. Gipindot man nimo. Wala, oy. Hindi ko ano. Okay, naata din. Okay, kabarangay. Ang among pangutana. Guot. Luag. Kana. Hi. Hello. Hello, good morning. Pangalan? Morning. Ha? Natulog man yun. Balance banig. Kusgan, tingog kusga. Ife. Arar? Abe pase! Taga-asa ba ka, Daise? Taga-Toril. Taga-Torio. Pangalan niya? Ang ako nadungog sa Se. Pangalan. Pangalan? Fe. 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 Pangapangag ni Megala. Si Fe. Si Fe. Fe. Fi. Libre Fi. Bakala ko, Fe. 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 Mangutana mo si Ma Fe. Okay lang, Fe? Fe. Fe. Okay Tingog lang, pod, Fe. Sige, okay lang daw. Sige, go. Fe. Guot o luag? Guot. Nga naman. Aron di mahubo ang short. Ano lang siya? Kailangan guot para di mahulog. Unsa man pagpagguot? Sige daw. Kanang ilak ang zipper. Ilak ang zipper. Lain pagay kung dili malak ang zipper, delikado na. Delikado yun. Correct. Delikadong makuan na. So ganahan jud ka guot. Nganon di makaganag luag? Ay, mahubo. Mahubo. Dili ka galahang mahubo. Dili.
Asa mo ganahan di ay? Kung paguton, usang klase gamiton nimo para maguot. Oh. Kamot. Kamot? Unsaon? Ang saan paggamit sa kamot? Gumitan ang zipper aron buot ang Gunitan ang shipper na. Shipper. Gunitan ang shipper. Pero ang pangutan na, kinsa man kamuta ang mugunit. Oo. ako lang pug siya. Halimbawa, mahangyo siya. Oo. Ako'y pag-uot, be. Kinikilo na kong kamot. Salamat, Fa. Salamat, Fe. Grabe na si Fa, oy. Oo, kay iyahang sila ng shipper. Nag-reply sabay. Unsa? Yan ang apelido lahat daw. Unsa man? Yung. Yung? Fe yung. Siya yung. Matawag po na kusap. Nabi mo na Fe ang pangalan. Fe, Apelido niya apelyido. Ang. Fe ang. Nagkasalamat ka barangay. Kami, mangutaan namin sa inyo ha. Goot! Oh, luag!